Tungod sa sobrang kainit sa panahon sa Zamboanga City, bisan mga binuing alimango sa pipila ka fish pond sa syudad, nangamatay na. Gani sa kapin 2,000 ka mga alimango, 7 lang ang ilang na harvest. Busa Office of the City Agriculturist nangita og paagi nga matabangan ng mga fish pond operator sa syudad. Ani ang dugang detalye. Sige. Panas adjip. Maihap lang sa mga tudlo sa kamot nga dunay ma-harvest nga buhing alimango nga mud crab nga kabahin sa 27 ka hektaryang punong sa barangay Kabaluay, Zamboanga City. Gani, swerte na lang kung makakita og usa ka buhing alimango sulod sa pipila ka oras nga pagpangita kay nangamatay na kini tungod matud pa sa grabeng kainit sa panahon nga epekto sa El Nino. Binalugi ka to. Mas de un anyo yan. Way gani bun kosecha. Ata kangrewe kabamuri. Sa 2,000 ka mga similya sa mud crab nga ilang nabuhi dinhi niadtong December 2023, 7 lang ang ilang na-harvest as of April 2, 2024 gumikan sa epekto sa El Nino. Busa nang hinaos sila nga unta, matagad sila sa lokal nga kagamhanan. Niadtong December 2023, misulay sab og buhi ang mga fish pond operator og isdang bangus. Apan pakya sila nga mapadaghan kini kay nangamatay gihapon diyang i-harvest na unta niadtong April 1 tungod sa kainit sa panahon. Sa tala sa Office of the City Agriculturist as of March 29 ning tuiga, ana sa halos 190 ka hektaryang fish pond sa 85 ka fish pond operators, lakib na sab ang 30 ka hektaryang seaweed farm sa 32 ka mga mag-uuma ang apektado sa syudad. Maong padayon ang pagpanghatag sa buhatan o ginabang sama sa mga semilya nga pwede nilang buhion sa ilang mga punong. Actually, part of the 10.5 million intervention for El Nino approved by the local government is really the provision of assistance as well to our fish pond operators and to our seaweed farmers. May mga procurement po tayo ng mga bangus fries and seaweeds, planting materials that will be distributed. Apan gibutyag sab sa Office of the City Agriculturist nga wala pay similya sa alimango nga pwedeng mahatag sa mga fish pond operators kay padayon pa ang ilang procurement niini. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.